Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsaro. Na maghatod sa labing dako og nagunang mga balita nga manungdanon sa Central ug Eastern Visayas sa ngalan ni Alan Domingo. Ako si Nico Sereno. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Exclusive! Higpit nga gili ang pagsod sa mga daily residente sa Ibabaw, Cordova. Nunod sa adunay usa ka presumptive COVID-19 case sa maong barangay. Ugma sa alas 12 sa Udto, sirha na ang tanang utlanan sa Cebu City nunod sa pag-epekto sa Enhanced Community Quarantine. 24 oras nga stay at home nga direktiba ipatuman sa Mandaue City sugod karong Lunes. Temporaryong quarantine pass gisugda ng pag-apod-apod. Daghang pasahero ang na-stranded sa North Pass Terminal kay mga sakyanan nagkuwang. Managsuon sa Minglanilla nga nangumpra aron unta makapundo sa maabot nga lockdown na aksidente. Sa Lapu-Lapu City, tagsara ka quarantine pass matag panimay apan duha ka pangan ang ibutang. Wa mauso ang social distancing sa pag-apod-apod ug bugas ning usa ka barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Laing exclusive paghimog improvised face shield alang sa mga frontliners gikabisihan sa 53rd Engineering Brigade sa Central Command. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mga kapuso, karong Lunes sa Marso 30, buhay pikto na ang Enhanced Community Quarantine sa Tibok Lalawigan sa Sugbo. Adunay restriction sa paggawas-gawas sa mga tao, gawas lang ni atong gihatagan og exemption. Atong sayran, piniagi sa report ni Femari Dumabo. Kini ang nakabot sa 5 ka oras nga tigom kagahapon tali sa mga mayor sa lokal nga kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ug ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Gipasabot sa gobernador nga wa magdungan ang pagpatuman sa Enhanced Community Quarantine sa Dakbayan sa Sugbo, Lapu-Lapu ug sa probinsya sa Sugbo. Kay nihangyo ang mga mayor sa kalungsuran nga mangandam pa sila sama sa pag-apod-apod og quarantine pass sa matag pamilya. Sa pagpatuman sa kamanduan, way bisan usa nga pampublikong transportasyon ang makabiyahe, bisan tricycle. Exempted lang niini ang mga managtrabaho sa medical services, funeral services, bangko, pharmacy, money transfer services, mamaligyaay sa merkado, itiris, restaurant, nagmanufacture og pagkaon, hygienic products, medicines ug bitamina, mga naa sa telecommunication, energy, water ug sanitation companies, ug mga call center. Lakip sa exempted ang skeletal force sa mga lokal nga kagamhanan. Agricultural business, lakip na ang mga mananagat, veterinary services ug ang media. Asked our local government units to take care of their own, meaning to provide vehicles, transportation for their constituents that may need to work, to require all companies that continue to operate to provide transportation for their employees. Giklaro usab sa gobernador nga ang hatagan lang og bugas ug food packs mao katunang inahanglan gyud kaayo.
Si Donya Cordapia ka, nya mangayo pag yung ka og libreng bugas. Oh, makig-away pa? Uy, I told the mayors, no, you instill discipline. These are not ordinary times. Samtang mohatag ang Kapitolyo og pundo ngadto sa mga LGU aron ipamalit og dugang bugas apan magdepende sa gidaghanon sa populasyon ug estado sa lungsod ug dakbayan. For our towns, ang first class, tagaan nato og 100 pesos per capita. Ang second and third, 150. Unya ang fourth and fifth, nga mo'y labaw nga nagkinahanglan gyud 200. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Marie Dumabok, Balitang Bisdak. Sa Lunes Losab, epekto ang enhanced community quarantine sa dakbayan sa Mandawi. Strict home quarantine alang sa mga lumulupyo giawhag gawas ang nagtrabaho sa mga essential services o mga negosyo. Ano detalye pinaginining mao report. Gipirmahan na ni Mayor Jonas Cortez ang executive order nga mopaubos sa syudad sa Mandawi sa enhanced community quarantine. Epektibo kini sugod alas 12:01 sa tungang gabi sa petsa 30 adlawng Lunes. Gituyo kini pagkontrolar sa lihok sa mga tao nga gitan-ang pamaagi pagpugong sa pagkatap sa COVID-19. 24-hour strict home quarantine for all residents of Mandawi to stay at home during the duration of this quarantine. And as a general rule, walay pagawason sa balay. Higpitan na ang mga 24-hour checkpoint labi na sa mga utlanan sa syudad. Gawas niini, may mga random checkpoint sab sa kabarangayan. Aduna hinoy exempted sa maong lagda ug gitugtan nga makagawas sa balay ug makatrabaho. Sama sa mga health workers, government personnel, media, mga nagtrabaho sa mga essential businesses, serbisyo, tindahan ug uban pa. Tungod sa enhanced quarantine, idili na ang tanang klase sa public transportation. Nagplano ang City Hall, mubutang og bus service sa mga dagkung kadalanan nga mo'y kasakyan sa mga empleyado sa mga negosyo. Mamahimusab nga makasakay ang mga mamalitay. Of course, we encourage you to buy the necessities sa closest ninyo nga mga kuano. Pero kasabot may nga wala no. And it will pass through all the necessary supermarkets and kanang establishments. Ang kinatibuk ang lagda sa executive order sa mayor makita sa post sa social media sa Mandawi City Public Information Office. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Coordinating meeting sa Cebu City Police Office ug sa mga barangay officials naghisgot sa pagsira sa mga utlanan sugod alas 12 sa udto karong Sabado apan nasangit sa pagpagawa sa quarantine pass alang sa mga apektadong mulupyo. Si Chelo Valiana sa report. Nakigtagbo ang Cebu City Police Office sa mga opisyal sa barangay. Ilang gihanay ang pagpatuman sa enhanced community quarantine sugod ugma sa udto. Impunto alas 12 ugma, mag-declare ta og enhanced community quarantine. Tagaan na to sila mahuman hantod alas 4 sa hapon. Gipahibaw ni Cebu City Police Office Director Colonel Hector Grijaldo Jr. nga humani ini sirad-an na usab ang mga utlanan sa isig ka barangay dayon sa mga purok. Apan mitumaw ang kalibog nga nakaaghat sa mga barangay kapitan nga nakaandam na og quarantine pass. Hapit katunga sa 80 ka barangay nakaandam na og kagwaligon nilang quarantine pass. Hasta man itong nagtuyog yan, kasi importante, lawas magkahalak, kung kaon man sila. So, may tabok, kasi mga ledger, ako din yung lista na tanan. Address, permahan ato, confirmation, verification, mga mga ato ihatag. I don't know how long it will take them. Will they verify? Or will they give us, if something 2,000 passes? Sa pakiginabi sa mga tigbalita karong hapon, giangko ni Konsehal Dave Tumulak, chairman sa Committee on Disaster Risk Reduction and Management Office, nga wa pa siya masayod kung aduna na bay naandam nga quarantine pass ang dakbayan sa Sugbo. Iyang sugyot nga gamiton lang una ang mga quarantine pass nga giandam sa kabarangayan sud sa usa ka semana hangtod nga maapod-apod ang quarantine pass nga gikan mismo sa dakbayan. Nakita nato nga doon na mga barangay nga naka-distribute na, most of the barangay nakabuhat na og quarantine pass. Ang quarantine pass misangpot sa kalibog sa pipila ka barangay karong adlawa. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiana, Balitang Bisdak. Nagsugod na sa pag-apod-apod og mga bugas sa kabarangayan sa dakbayan sa Sugbo. Ang mga kinilong bugas gikan sa kagamhanan sa dakbayan alang sa labing mga apektado sa COVID-19.
Ang pagpangapod-apod gihimo sud sa barangay complex o sa gawas sa ilang barangay hall. Sama na lang sa barangay Guadalupe kun diin kagahapon sa hapon naglinya hangtod na sa daplin sa daan ang mga mulupyo nga buot bukuha sa ilang rasyon sa kinilong bugas. Naobserbahan nga wala na gyud hinuon na patuman ang social distancing, hinungdan nga ipa-review ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ang pag-distribute ni ini. I will make it a point and I will make the specific reminders. Social distancing must be observed. Even o sana sa gi-consider na to. Lakip sa mga frontliners sa mao ang kapulisan kinsa nagpatuman sa COVID-19 protocol. Dili lang virus ang ilang gibantayan kundi ang kagahi sa usab sa mga tao hangtod asa ang ilang pasensya. Atong sayran pinagi sa report ni Alan Domingo. Bisan og anaa na kita sa enhanced community quarantine, hugot nga protokol ang gipatuman sama na lang sa social distancing. Apan hangtod karon daghan gyapon mga tao ang wa mosunod niini. Sama na lang ato sa rice distribution sa barangay Guadalupe. Tag 5 kilos nga bugas humay ang ipahatag sa barangay. Apan ang bulog sa mga tao hilabihang daghana ug nagdasok. Hinungdan nga usa ka policewoman ang daw na opsa na siyang pasensya pagbadlong sa mga tao. Dili lang sa barangay Guadalupe, sa Dakbayan sa Sugbo ang nahitabo sama nini, kundi halos na nagdapit. Gumikan usab sa Kabalaka, kahadlok nga ilahang ipamati. Busa, nakalimtan nila ang protokol nga ayang himuon karon. Kini, tungod og alang usab sa atong kaluwasan. Ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak. Kakuwangan sa mga buses na sinati gayud sa mga terminals. Gumikan sa dagsa sa mga pasahero nga nanguliay. Apan limitado lang ang makasakay sa mga bus. Subay sa lagda sa social distancing. Ani ang report. Dagsa gihapon ang mga tao sa North Bus Terminal sa among pag-adto kaganihang buntag. Hinuon, kung itandi kagahapon, mas menos na ang gidaghanon sa mga buot manguli sa ilang tagsa-tagsa nga syudad ug kalungsuran. Gani ang uban nag-overnight na lang sa terminal aron sayo nga makasakay. Midagsa sa terminal ang mga tao nga manguliay nunot sa ipatuman nga enhanced community quarantine. Sub-subsab ang pag-inspeksyon sa taga-LTO ug LTFRB sa terminal pagsiguro nga walay mga kalapasan. Gipatuman gyud ang social o physical distancing. 50% ra, not more than 50% of the total passengers ayang capacity. Mipuno na hinuon og bases ang usa ka kompanya aron masilbihan ang mga pasahero. Samtang mipahimangno ang LTFRB sa driver ug nagduma sa mga bus, likayan ang pag-pick up og dugang pasahero sa highway. Na may mga checkpoints na. Ay mga checkpoints nya. Gi-inform man pud na ang mga kwanliha, ang mga checkpoints siya nga mao na bawal gina ang magpuno ang standing, bawal gina siya. So sayang lang luoy lang ta sa driver mo ay madakpan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Hingpit na nga ginili pagsud sa barangay Ibabaw lungsod sa Corva kung dili nila mga lumulupyo. Kinhuman may usa ka presumptive positive case
sa usa sa ilang mga subdivision. Nasayran nga daghang mga tawo gihapon ang naas kadalanan tiwas gipatuman nga enhanced community quarantine. Si Luan Mirundina sa exclusive report. Human masayri kagahapon sa mga opisyal sa Barangay Ibabaw nga usa sa mga residente sa usa ka subdivision ang presumptive positive case sa COVID-19, may patuman gilayon sila og mga preventive measures. Gidisinfect gilayon nila ang panimay sa naasong pasyente ug nagpahigayon gilayon sila og contact tracing. Kato na area ma'am, doon na i-declared nga red zone, meaning ang block nila is dili gid pwede magawas, no, walay magawas. Dahil kung naa sila paliton, doon ay tanod ng standby. Unya magtuno lang sila kwarta og papel tanod ay mapalit mo. Og nasa dito atong mga kapulisan nga nagbantay uban sa atong tanod og ato asang mga natay konsehal dito nga na-assign gyud dito nga naa siya dito permi. Unya ang mga tao karon amo ning gi-encourage gyud nga dili mo gawas sa ilang panimalay. Ganiha, sa pagbisita sa RTV Balitang Bisdak sa barangay, higpit na nga gidili ang pagsulod sa mga dili residente sa dapit. Wala pa'y quarantine pass nga gipang-apod-apod ang mga opisyal sa Barangay Ibabaw. Apan karon palang daan, higpit na nga gidili alang sa mga dili residente nga makasulod sa ilahang dapit. O kita usab, isip precautionary measure, wala na lang kita namugos nga mosulod pa sa ilang barangay aron usab kaprotehian ang atong news team. Wala na mga public transportation, sama sa tricycle o tricycad nga gitugutang makasud. Ang mga nagsakay sa public transportation, gipakanaog o gipasakay sa sakyanan sa barangay aron ihatod sa tagsa-tagsa nila ka mga panimay. Mato ni Kapitan Chito Bentazal, gisiguro nila nga unang mahatagan og quarantine pass ang mga residente sa subdivision aron makontrolar ang pagsulod o gawas sa mga mulupyo sa dapit. Base sa FB page sa lungsod sa Cordova, ang babae nga residente sa subdivision gikan sa Manila ug miabot sa Subo niadtong Marso 12. Nadangat siya sa Tambalana niadtong Marso 17 tungod sa ubo, sipon ug hilanat ug nasuta nga presumptive positive case sa COVID-19. Subay niini, gipaubos gilayon sa enhanced community quarantine ang tibuok lungsod. Apan sa pagbisita sa RTV Balitang Bisdak kaganiha, nabantayang wala pa kini higpit nga napatuman. Daghan pa ang anaa sa kadalanan, naglinya sa mga ATM machines aron maka-withdraw og nagpanic buying. Kay ato silang gitagag chance to buy for their own provisions. Makita na to sila diyan, purpose nila is mapalit pa man. So we'll give them the chance to until such time nga kuan gid na mo, will strictly implement the community enhanced community quarantine mo. Uban ni Philip Patricio, Luan Mirundina, Balitang Bisdak. Usa ka auto ang nahagbong sa sapa kaganang buntag sa may barangay Tungkil, lungsod sa Mingalilya. Hinungluwas ang mga sakay nini. Adunay live update si Lian Singkulan. Lian. Bob, nagplano lang untang mamalit og groceries ang mga sakay ning usa ka sakyanan apan sa wa damha na disgrasya sila ug natagak sa sapa. Plano sa duha ka managsuon nga mangumpra unta aron makapangandam ning panahon sa krisis sa COVID-19. Apan matod sa driver, dihang misuway siya og backing sa gawas sa ilang panimalay, milahos na hinuon sila og natagak sa sapa. Nabali ang sakyanan ug ang katunga niini na humol gyud sa tubig. Luwas ra hinuon ang managsuon. Gikan ko ni backing, mao to sa akong pagdundom kay brake man akong gitumban din nagkalihit lang siya bulhot. Then mao to nalahos na ko diri sa kaning sariling sa sapa. Apan matod sa driver nga nakasinati siya og panglipong-lipong, kidugang niya nagarasab ang batiis sa iyang maguwa nga iyang kuyog. Wala ra sa doon akong ate kay nara siya garas sa iyang kuan gani sa iyang tuhod na siya garas. Wala ra sa noon. May railings nga ginama sa puthaw ang kilid sa sapa ug sagad ipark nila ang ilang sakyanan sa kilid sa karsada sa maong sapa. Matod sa magsuon nga 3 ka buwan pa ang maong sakyanan nga natagak sa sapa. Gyadto ni sa ma'am, gyadto ni sa atong taga-mit ko o taga-ambulance, taga-responder. Masig wala na zero nagpada ba. Bisan pa man og wa sila magpada sa ospital, gipahimangnuan man hinuon sila sa mga responders nga mo pahibaw kung may mga gipamati sila nga mga sakit-sakit sa ilang kalawasan. Bob?
Thank you so much, Lian Singkulan, sa imong live report. Bisan pa man kung giulan kagabi, wa gayud mabungkag kining linya sa mga pasahero sa Cebu South Bus Terminal. Inay padayon pang nag-abot-abot kadtong mga buot manguli sa kalungsuran sa habagatang Sugbo. Pasado alas 8 kagabi, ang linya miabot na haduol sa usa ka mall ug makita nga wa na gayud mapatuman ang social distancing sud o gawas sa Cebu South Bus Terminal. Si Governor Gwen Garcia mihangyo sa mga pasahero nga sila na mismo ang mutuman sa social distancing aron kalikayan nga makakuya na pa ang coronavirus. Naapay sa sud nga kinalan pa kontrolahon mo nang pagtinirson mo inyo pong kaugalingong sense of responsibility kay it's your health. Sa paghagtok sa alas 12 sa udto ugma mo epekto na ang enhanced community quarantine sa tibok syudad sa Subo. Apektado ang pampublikong mga transportasyon. Among gikuha ang pulso sa usa lamang sa libuan ka mga taxi driver, pinaagi ni ining report. Siya si Roberto Villacorta, 53 anyos, taga Barangay Quiyot, Cebu City. Aduna siya'y 7 ka anak ug aduna na usay mga apo. Bisan kung duha sa iya mga anak aduna nay mga trabaho apan nag-usa ra gyapon sila. Samtang padung kami sa estasyonan, ni padayag siya sa iya mga kahingawa. Kinitungod kay kutob na lang ugma sa tunga sa adlaw silang magbiyahe. Usa lamang si Roberto nga nagda sa libuan katingog sa mga nanginabuhi sa inadlaw nga paagi. Gawas nga aduna may ayuda ang kagamhanan alang kanila, aduna siya'y mga kabalaka. Lisod kayo. Kadaan daw murag di mong pangita. Pangugas. Kuan ya. Kuan stanan. Nasawa way trabaho. Nas balay nagatimas mga bata kay sa lagi ana gyapon sanding nato basta kalisod pod. Minimum ra ba sweldo? Uwang masad. Wa na may biyahe o sa may among lamyon ani. May lain trabaho. Wa kay laing kuan kana bang kanang madiskarte nimo nga pangkuan sa imong pamilya. Wa na gyud. Kay kada adlaw ra man ko drive. Hinaba lang ta bisag tama lang mahuman ning kuan ba. Atong kuan kalisod ron. Standby ko ta. Gawa sa bugas unsa pa may imo unta. Kada lang mga panud ano lang. Gamay lang kuan ba pinubring sudan. Sa pagpanikay-sikay ni Roberto ug sa mga sama kaniyang taxi driver ug bisan gani mga namasada sa jeep, usa ra gyud ang ilang panghinaot ug pareho usab sa atong gilauman nga ang hulga sa COVID-19, ang halapad nga krisis karon nga atong giatubang matapos na sa hingpit ug mobalik na ang naandan nga dagan sa panginabuhian. Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga dakbayan, mga barangay sa Dakbayan sa Talisay nangandam na usab alang sa enhanced community quarantine karong Lunes. Anang report ni Lian Singkulan. Gitigom ni Mayor Samsam Gulyas ang mga barangay kapitan sa Dakbayan sa Talisay aron makapangandam lakip sa nahisgutan mao ang pag-distribute sa mga quarantine pass. Sa barangay Kansuhong, naabtan namo ang mga kawani nga nagprinta og mga quarantine pass. House to house nila kining i-distribute sa matag pamilya sugod karong hapon. Matud pa nga usa ra gyud ka representative sa matag pamilya ang makagawas aron mopalit sa mga panginahanglanon. Samtang nakalerto usab ang kapulisan ug nangandam na sab sa ilang pagabuhaton karong Lunes. Ang atong police karon is full alert status na. Then we have already designed our deployment plan for the enhanced community quarantine. 2 checkpoints will be set up dito sa SRP and sa Bulacau. Gawas sa mga checkpoints, hingusgan usab nila ang pagpatuman sa ubang mga lagda ug pagpanakop sa mga musupak. Under the executive order, they will be arrested. They will be what we will do is that because of the congestion in jails, we have assigned one gymnasium in Talisay which will be used as detention facility for violators. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.
Subay sa kabalaka nga namugna tungod sa enhanced community quarantine tungod sa COVID-19 usa ka haligi sa simbahan miauhag sa mga tawo nga mamalandong. Iyang giangkon nga ang walay kaandam sa habig sa kagamhanan ug sa matag usa mao hinungdan nganong mitumaw ang kabalaka ug kahadlok. Si Chelo Valiana sa report. Gahapong adlaw grabe ang duot sa mga tao sa supermarkets nga galin niya aron lang makapalit sa mga nagunang panginahanglanon. Gani sa uptown area mudagan og 3 ka oras ang matag customer sa ilang pagpamalit. Apan karong adlaw sa grocery store sa Lahug nagpadayon ang paglinya sa mga konsumidor. Gipasabot ni Monsignor Guillermo Gore, team moderator sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus, nga ang kabalaka ug kahadlok sangputanan sa kakuwangan sa pagpangandam. Kung magampo magutagod ang atong focus dili lang kay sa ato ang mga kabalaka kundi ang atong kabalaka ato gali nang ihatod ngadto sa Ginoo. Taliwa niini awhag ni Gore sa katawhan nga muhilom ug magampo kay dako kini og ikatabang aron pagpakalma sa gibating kabalaka ug kahadlok. Mura bitaw kag muhunong maminaw sa imong kagalingon, mamutanaw sa gihimong mga lagda ug mangadji niini, mamalandong niini, makatabang pod. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiana, Balitang Bisdak. Laing house-to-house distribution sa mga relief packs ang gipahigayon sa usa ka barangay sa Dakbayan sa Talisay. Apan may ubang mga residente dunay mga pangutana atul sa maong kalihukan. Kun unsa kini atong sayran sa report ni Lian Sinkulan, exclusive. Gipatuman ang social distancing, maong house-to-house gyud ang pag-apod-apod sa mga relief packs sa usa ka barangay sa Dakbayan sa Talisay. Ang matag pamilya nga naa sa listahan nakadawat og kapin sa 3 ka kilong bugas. Matud sa barangay kapitan nga gawas sa hinabang nga nahatag sa city government, mipuno ang ilang barangay aron makumpleto nga mahatagan ang mga naa sa listahan. Prioridad nila ang mga pamilya nga medyo lisod-lisod gyud og kahimtang ug naapektuhan ang panginabuhian tungod sa hulga sa COVID-19. Gikan ni siya sa kanang LGU sa city. So kani siya gidungagan sa mga barangay kapitan. So gahapon mi na humagpak so automatic gi-distribute din namo karon. Human maripak ang mga bugas, nagtinabangay ang mga kawani aron kini mahatod ngadto sa nagkalain-laing sitio. May nalipay sa nahatag nga hinabang. Okay ra na koy, importante na bugas. Apan may uban usab nga nakuwangan. 3 ka kilong bugas niya. Magunsa na lang na ang 3 ka kilo. Nga daghan mi pamilya. Oh, mura taw na imong panginabuhi niya. Di na biya mi kangadto-ngadto sa syudad. Apan giklaro sa barangay kapitan nga may mga dilata unya nga ipanghatag gawas sa bugas humay. Unya mahatagan usab ang mga wala na lista kay gipasubrahan nila ang gipamalit nga pagkaon ug may second batch usab sa pag-apod-apod sa mga relief packs. Akatong wa pa malista karon ug dapat mahatag akong hatagan karon de. Kay namtoy sa lista nato natay suga to nga kuan pack. So mapundan nato sila. Rest assured that the city government is ready to give our poor residents of the city of Talisay who needs relief goods at this moment every week. Uban ni Renante Quiñones, Lian Sinkulan, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa Mandawi City, gisugdan ang pag-apod-apod sa mga quarantine passes sa kabarangayan nga gimagamit kung mugawas man ang mga residente sa ilang panimay. Apan temporaryo lang kini kay ang City Hall mo issue og passes alang gyud sa mga lumulupyo. Ano ang report? Sa barangay hall sa Subang Dako, nabisi kini mga purok leaders sa listahan sa ilang mga residente. Kini ang gibasihan nga talaan sa mga tagaanan og home quarantine pass. Gisugda na sa barangay staff ang house-to-house distribution sa mga passes. I-house-to-house ko naghatag ang ID. Papirmahan. Dili sila magpondok. Apoy mo house-to-house. Base sa lagda, matag household, hatagan og usa ka quarantine pass. Buot pasabot, usa lang ang gitugutan nga makagawas sa panimay aron mamalit og mga panginahanglanon sa higayon nga epektibo na ang enhanced community quarantine. Among pagbase katarag yung household providing ra gid namo. Oh, once nga nain bagong nag-abang dito, mao lagi na once nga naay bagong nag-abang, ila gitong kuanan pa fill up po nila.
Ang kabarangayan ang mangunay sa pag-apod-apod sa ilang quarantine pass. Apan matod ni City Administrator Jamal Kalipayan, isunod ra ang paghatag og City Hall issued quarantine pass nga mauna unyay permanente nga passes nga magamit. Dunay kapin sa 93,700 households sa dakbayan sa Mandawi. Lakip ang mga renters nga kwalipikado sab nga makadawat niini. For now that we are still preparing and are still printing the city quarantine pass, it will be the barangays who are going to issue. Plano sa syudad, istriktuhon ang gamit sa passes maong ilang giawhag ang mga essential establishments ug mga negosyo nga mo require niini sa ilang mga customers. We are also asking these establishments to check the quarantine passes before entry para ma-discourage na gyud ang mga tao nga magawas-gawas nga may quarantine pass or mo-violate sila. Uban ni June Solon, Nico Sireno, Balitang Bisdak. Maayo ra ang kahimtang human gipaubos sa strict quarantine dito sa Ubay, Bohol ang 161 ka mga Boholano nga gikuha dito sa Bato, Leyte. Kining mga Bulanon nga gikan sa Metro Manila na stranded sa Bato dihang gipatuman ang community quarantine sa Bohol niadtong March 16. Gisagop sila sa local government unit sa Bato, gipapuyo sa evacuation center ug gihatagan og relief goods. Pinaagi sa Mercy Mission, gikuha sila gikan sa Leyte ug miabot sa Ubay niadtong March 22. Sa wapa mo sakay sa barko, kuhaan silang body temperature o gipasulog og mga mask. Pag-abot usab sa Ubay Port, dali silang gihatod sa National Irrigation Administration Complex sa Barangay Kalanggaman, Ubay, alang sa 14 ka adlaw nga quarantine period. Walay ni isa kanila ang nagpakita og sintomas sa COVID-19. Mato ni Dr. Cesar Tomas Abelia Lopez, tigpamaba sa Technical Working Group on New Emerging Infectious Disease, luwas ug stable man ang ilang kondisyon. Gidid-an lang una ang ilang pamilya nga makabisita samtang gi-quarantine sila. Mga manindahay sa merkado sa syudad sa Mandawi gihatagan og moratorium sa ilang bayronon sa Abangan. Sa labing awahing sesyon sa special session sa Mandawi City Council, giaprubahan ang resolusyon nga gipalabang sa chairman sa Committee on Markets. Naghatag kini og konsiderasyon sa mga market vendors ug mga renters nga dili una mubayad sa ilang binuwan nga abangan. Taliwa kini sa krisis nga giatubang karon tungod sa COVID-19. Epektibo ang resolusyon hangtod matapos ang problema sa virus nga naghamok sa tibuok kalibutan. Sa ato ang mga tindira ug tindiro diha sa merkado nga lisod gyud karong panahon na completely waive ang ilahang rental fees. Hayan ugma, magsugod na ang house-to-house nga pagpang-apod-apod sa mga quarantine passes sa mga upunganon. Usa ka pass matag panimay ang ilang ihatag, apan duha ang pangangibutang nini. Si Luan Mirondina sa report. Nagtigom kaganihang buntag ang tanang mga barangay kapitan sa dakbayan sa Lapu-Lapu uban ng OIC City DILG ug Mayor Jonard Ahong Chan aron tukion ang pagpatuman sa enhanced community quarantine karong Domingo. Usa sa gituki ang pag-issue og quarantine pass. Gitataw sa DILG nga libre ang mga quarantine pass. Mga kawani sa barangay ang tahasan pagpang-apod-apod niini ngadto sa matag panimay. Ako emphasize dili baligya hatagan bisa dili criminal registered or dili registrado sa inyong barangay. Bisan pag-usap ka buwan, duha ka buwan, the fact na naa sila residente sa inyong barangay, hatagan siya. Which means, tanang yung household hatagan niya. In case-to-case basis ni siya na paagi. Kinamagin niyo na ang sitwasyon. Lukoy sa kayo, sa may kauno nila, buhay mo palit. So we will allow exception. Usa lang ang quarantine pass nga ihatag sa matag panimay apan duha ka mga pangan ang mamahimong ibutang. Aron masiguro nga dili kini makopya, may official seal kini sa syudad ug sa barangay ug may serial number. Kung nga lagi sila ID padagala kay para natanaw pod sa pulis ma-compare ba. Pero di sa nakapugos gyud kay ang uban wa gyud ID hintaw. Hayan karong Domingo, magmuntar na og mga checkpoints sa matag barangay aron pagsiguro nga musubay sa lagda ang mga residente ug bugtong ang may mga quarantine pass ug ID lang ang makasulod og gawas sa ilang panimay. Uban ni Philip Patricio, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.
Bisan kung ugma pa ipatuman ang enhanced community quarantine diri sa Dakbayan Sugbo, mga lumulupyo sa nagtrabaho o adunay tuyo sa Cebu City ang aduna pay 5 ka adlaw aron magamit ang enhanced quarantine passes. Adunay live update si Faye Marie Dumabo. Fem. Yes, Bob, gitugan ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga ang iyang buhatan lang o di ba iyang duly authorized personnel ang maka-issue sa maong enhanced community quarantine kon ECQ pass. Din ang mo distribute niini ang kapulisan, barangay opisyal, ang iya usab nga mga authorized personnel sa mayor. Sa executive order nga glawatan ni Labella karong adlaw, ang EO65 may upat ka mga klase sa mga SCQ passes. Ang Green Pass nga alang sa mga residente sa syudad sa Sugbo, dinihatod mismo kini sa mga balay-balay ug himuon kini sud sa 5 ka adlaw sugod ugma hangtod na sa Abril 1 nga transition period. Usa lang sa matag pamilya ang isyuhan og SCQ pass. Kung wa pay madawat sa Abril 1, moadto lang sa barangay hall aron mangayo og SCQ pass. Adunay red passes alang na sa mga government worker ug blue passes alang sa mga nagpuyo gawa sa dakbayan sa Subo ug gani din hinanarbaho sa dakbayan sa Subo. Matag usa ang gikinahanglang modusog letter request sa mayor ug mahimo usab kining i-email ngadto sa ccg.ecqpass@gmail.com. Ang white passes alang sa crisis management pass ug frontliners. Matod sa EO nga exempted ang mga medical practitioner, LGU employees, driver ug personal sa delivery vehicle ug mga cargos, accredited media practitioners, mga mag-uuma, mananagat ug mga tawo nga nanginahanglan og atensyong medikal. Matod sa EO nga di na sila nagkinahanglan og ECQ passes apan kinahanglan magpakita og company ID ug certificate of employment. I have talked to the mayor about it and okay ra sa corona. We'll just let everybody go out of the city of Cebu. Sa laing bahin, uban sa mga sakop sa kasundaluhan sa Central Command, mituyo sa kadalanan sa dakbayan sa Subo sugod pa kagahapon. Uban na ang mga imahin sa Balang Bata, San Jose ug Birhen Maria ug Blessed Sacrament. Isip tubag sa panawagan ni Presidente Rodrigo Duterte nga karong simanaha, iyaha ang gideklarar nga National Week of Prayer batok COVID-19. Samtang bagya ako gusab sa ni Mayor Edgardo Labella ang publiko nga mintras nagpaabot pa kita karon sa ECQ pass, di ka na lang magdala kanunay og sa ilang identification card or ID aron kung sa unsang orasa nga masita sila aduna sila ikapakita nga sila taga-dakbayan sa Sugbo or nagtrabaho sa dakbayan sa Sugbo. Ug ipaybaw usab ni Mayor Edgardo Labella nga adunay 15 kun 15 ka mga mobile market ang motuyok sa 80 ka mga barangay ilabi na sa bukirang barangay sa dakbayan sa Sugbo. Kini aron lang makabaligya dito og mga barato nga vegetable, karne ug uban pa aron lang gyud nga malimitahan ang mugawas sa balay ning pagpatuman sa enhanced community quarantine. Bob? Thank you so much, Fem, sa imong report. Kasundaluhan sa armadong kusog sa Central Visayas mitabang sa paghimo sa mga improvised face shields. Atong sayran pinaagi sa report ni Faye Marie Dumabo. Gawas sa pagtabang aron mapatuman ang kahapsay ug kalinaw diha sa kadalanan, pagpatuman sa mga kamanduan sa gobyerno, pag-contain og pagpakgang nga mukuyana pa ang coronavirus. Ang mga sakop sa 53rd Engineering Brigade busy sa paghimo sa mga improvised face shields ug personal protective equipment. Ang mga materyales gihatag kanila gikan sa mga reservist sa Technical Administrative Service Brigade. Ang mga face shields ug PPEs libre nilang gitanyag sa mga tambalanan ug uban pang frontliners, apil na ang mga sakop sa media. Alam naman natin na hindi enough yung kung simpleng mask lang at saka goggles. At least kung mayroong face shield, mayroong added protection yung ating mga frontliners. Masaya po kami rito kahit dito kami sa loob. Tumutulong po kami dun sa mga frontliners. Yun po sa mga, especially po yung doon talaga actual dun sa labas na aktual na tumutulong dun sa mga kababayan po natin. Sukad nito Marso 18, nakahimo na sila og kapin sa 6,000 ka mga face shields ug kapin sa 3,000 niini napadala sa mga healthcare workers didto sa kauluhan. Sa mga nagtinguha pa nga mahatagan sa ginama nga mga improvised face shield ug PPE sa AFP, mahimo ninyo silang makontak pinaagi sa FB account nga Visayas Builders. Kahit isipin natin yung ating pamilya, kung in the end yung ating pamilya magkakaroon ng infection, malaking problema rin po sa amin. Alam naman natin na kaming kasundaluhan, yan po yung aming trabaho na kun kaniadto sagad sa ato mga sundalo ato makita nga bit-bit ang nagadang klase sa mga armas
ug ang mga combat support anaagyod sa gawas. Karon ato makita nga Ania lasod sa ilang mga buhatan bisi sa paghimo sa mga improvised face shield ug PPE. Kay alang kanila mas panahon karon sa pagtinabangay labi na ning guba batok sa coronavirus. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Marie Dumabok, Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan anda maminaw sa hangyo sa pipila ka mga locators sa MEPS nga tugtan sila nga makapadayon sa ilang operasyon bisan pa sa pagpatuman na unya sa enhanced community quarantine karong Domingo. Matod sa mayor na dismaya siya human masayod nga ubay-ubay ang mga locators ang wala mutuman sa lagda sama sa pag-provide sa matag kumpanya o locator ug sakyanan ingon man kapuy-an alang sa ilang mga trabahante. Apan kagahapon may pipila ka mga locators ang misaad nga mutuman na sa lagda. Ato ning klarohon unsa because ang ato ragyod is we need to protect the safety and the health of our constituents. So dapat comply mo, okay ta. Kung maka-agree ta, you can operate. Mga kapuso, pahinumdum lang nga gawas nga mutuman sa social distancing, dili gyud kita ang ngayon nga magpanik kay adunay daghang supply ang mga supermarkets ug bugas. Ug kun kiniman, mutuman sab kita sa mga lagda sa enhanced community quarantine. Ipabilin mga kapuso ang kalimpyo sa kaugalingon, sa panimay ug sa palibot ug kanunay natong tumanod nga stay at home ragayod. Ang atong kaluwasan nagdepende ragayod sa atong mga kamot ug sa atong pag-amping. Dugang pahimangno alang sa tanan nato mga senior citizens o mga minoridad na nga magpabilin nag yung 24 oras alang sa curfew ninyo, no? Kadto mga senior citizens sa diha silang panimay, palihog pahinumdom sila nga dili magsuroy-suroy og bisan pa man sa panahon sa krisis karon tungod sa kahadlok nato ning coronavirus disease. Among ipasalig kayo mga kapuso nga dili na mo kamobiyaan bisan sa hulga ang atong giatubang og magpabilin kami sa serbisyong tinud-anay tungod kay ang local news matters. Ug mga kapuso, alang sa inyong mga concerns kabahin sa COVID-19 sa inyong lokal nga kagamhanan, makita sa inyong screen karon. Ug alang kadtong uban pa nga mga LGUs, palihog pag-email sa regionaltv@gmanetwork.com. Samtang sa dili pa kita mga kapuso hingpit nga motapos maghiusaon na kita sa pagpangaliya nga mahunong na ang hulga sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil na ang nasa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nag-unang balita sa rehiyon. Sa ngani Alan Domingo, ako si Nico Sereno. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV ni Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro, maayong hapon mga kapuso. Stay at home and happy weekend.